lang hilin eh. Hello, good morning. Thank you, Lord. Thank you sa gasas kinabuhi. Kamata pa tarong buntaga. Makapanikay-sikay pata. November 28. Maderog adlaw na tawan sang ijaan dato sudlon. May kabisihan des niyang adlaw. Kama og sarungsong og bingka. Way video-videos kabisi. Karon di ay mo tingamong ganun nga pandong ko, nakoy tinak ang lana. Maglana ko, kuan kay magaba po kuron o suman nga pilit. Nang adlaw ang mga kuano ko ka video-video kay grabe yung bisiha, grabe jud. Dani ko gikan Lunes, Martes, Miyerkules sa Isidro, may rabli na pod pagka Huwebes gahapon, karon Bernes. Wala ni ron, last din hadanis tahang pamudyo. Last din hadani ron kay mula ganaman ko sa atos kuan Singapore. Ja timing pod nga nay pista dito pinianan Cortes pistaman da na may order og sumang pilit ja digadun pod na ako dani handa lamang gi order handa lamang gidawat og order magi pod tad na po ko ako nga mag sumang pilit ja timing pod nga hipos-hipos na lagi po ko kay mo mulayas na pod mo nang siguti nga mo nung pandong ko kay magturong ko nagpandong kay maghaway ko dito hang tinakang nakatakang naman ko sa hang lana kay magbudbud ko kamusta di mong tanan sa kutulingan na nga kuan papukuno ko nag-move on sa relasyon nga giba nga relasyon na angin sa mga taong mga daginutan bitaw katulingan nga hani malagblog ba kuno ko nangaway ko ako nangaway naghawas ako sa gibati wa ko ka-move on hangtod karon 3 days na hangtod karon gapon ko move on nga ingana pag natuduwa nga di ko maka-move on nga magguba nagrelasyon saan man sa mga close sa mga nangaging adlaw sa mga anginan nga magguba ang relasyon wala manang di ko ka-move on manang wa ko nangaway ning sulti ako sang gibati ja karon di gazon pod na ako sang pamudyo rong adlaw last din na haron kay mula ganda po ko Cortes sang palis ja mo na lain ka Domingo kay mo na mo asa ko padong mo nga wag po ka-move on kung saan nagnana wag ko ka-move on nga magaba ang relasyon nga ingana nga sitwasyon na wa ko nangaway ha bitaw pato pa ito abuhan ron talawag hang pinakangalanan sa naron nang mo nang nila kay mo sa duha ka kilo lubihan na o siyam ka buok sa usa ka kilo bali o kuan upat audi tulog pikas sa siya man ni kalubi sa ang suman nga duha ka kilo nga pilit mo ni ang ilana kaning order sa Cortes man ta ni pero hana naman danhin naman ang gidigadon og luto kay wa naman toy dapog sa kahirlin na kanang maglana kay nga ni magka pwede magluto kas gasol kay kas imong gas kay imo ba ni palana dai dunod pa nimo ag pilit anong tanging order pero hang gibalibaran sa nakataw hang gidawat sa order kay tinawa kayas lawas karon ganyan ta dapat to ako sudlon ron kay birthday sang kinakasgan nga uduan pero di naman mapas kay bawa naman maglugas sudlon to as tido sakto na naman tong i-deliver na tong bingka og sarungsong gahapon kay karon panghapon mulayas na pug ko
Kabiba na po ko itong mga bit-bitonon. Hanap po ko bit-biton. Manihangla na. Yan na. Bugno na po mi. Wala nga, di pwede og ngani og antos gasol. Kaya di ang matagal nga imong paglana, kanang pag imong paglahugay. Ani ni ka proseso ang magsuman. Hinanglag na kado nagbabaga. Kaya di nimo matambahan pud di pud maluto, labi nag ibang matimplahanan sa pa ang pilit. Saan mo maglahugay basta matimpla na, di na dyan maluto ang pilit. Munang abang suman bitaw, kabantay mo ibang suman laguto. Ilalim mag proseso o kung saan paghimo og suman. Yan na, sugdan na nato blikit. Tugdatag bikit. Last din naman hadan sabay. Makamingaw na sa mga taong mga aham. Tao. Hindi pa din importante hanglap doon. Patsok ko bulupad. Pero importante man doon. Ilang kapagngan. Salamat sa nag-sponsor o kuan. Salamat ka sa nag-sponsor sa ticket nga nakalupad ko. Ilang kapagngan. Lupad na. Karon. Ang pinamdantanan sa kasal nga asus. Sa kasal po ni Mama Alit, surag ko kay Bao. So, makabalik ba ko dati? Kay Bao, kung makabalik ba ko dati, puhon. Nga niyang serbisyo. Tagsa na lamang ko ka kuan. Tagsa na lamang ko nakagama. Kaya mamalagay ito ako sa sidro. Herlin pong pamuzo. Di po ko dito mo pwede maggama. Ay, kuan. Piki ang lugar. Lah, ngapaw man. Good morning. Kalau yang nag-message. Happy birthday, Day. Inka Urbana alahay. Ulahay. Bertudaso. Ala, kasi magdahon.
Tayo ang ika-20. Minahog. Waloy man na. Waloy. Ang sa may mga dahon na, oy. Huwag mas luto. Huwangan yung dahon ba? Gabay, uwan. Ito bagon sa nisyo yung aloy ng sabani. Hindi problema dali. 4, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 21, 23, 25, 28, 30, 31, 34, 36, 38, 40, 34, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 80, 84, 86, 90, 1, 2, 3, baru 100 ay ang karaghan 100 kapin 150 grabe sumangga yan na natakang na managlikit hanang isabuan oh. Ang isabaw na niya tunog gihapon oh. 115 kabuok ni 115 sige ingon mo nanitak ka po eh nakang takob sigaan na ni Ron dabdaba na ni Ron 5 minutes later. Ano, murang episyon lagi dari kabila. wow gede na niya sige ka ba ni mo Flor naiha di plus kuhan sige ka ba power bank dia nabi power bank dia ano may na namalagi mga pan, namalagi mga baon. Baon lagi po kay Sana all. na day tahog di magbaon. Sa premise na na yun, na slay breed. Ikaw kung magtrabaho ka di ka makaan. Hoy, oo. Kami ni trabaho. Pag ani ko namahaw nang ikas kay sidakon lagi mo uban. Layas ka. Pang tato. Okay power bank. Asa ni mo istorya? Yung sapatos mo sina sa nila. Ano ulit? Ano? Bigay kay dito ba?
Kuya, pamahaw na nagbahon. Yan, tagay na naman lagi mga. Bahin ko no ta, bahin ko ta gana, bahin ko no ta. Taga-bangko kay. Bahin ko no ta. Nipis. Di nga ni bag uro kwarta ta kwarta nga bag uro ninig mudaan lain. Maguli na upload di mo na bago. Di ba bag nga bag o nga denomination ba? Bag ko tanawa. Katong adi lahi magkaraan jud. Hawa unang bag una ni bag ko jud ka ajo. Katulad ni mo nag Ang gibilin kay manguan lagi ko maninda ko. Hindi ko dito. Kita na ka mo. Balhabal. Nam ko na balhabal. So duwa ko dos mo ko. Kung kaansa pa mo dito, ay mahaw doon mo ko mahaw. Na may sarong-song to pen ang suma nang sa karon. Sarong ka imo? Di. Abi ko imo. Nasuman ko. Makan ko tatan kita tapos ga. Ning kong satan ko mga jo ko pasyon. Ato ko na tanghali. Dati na piki kay piki mabag. Daan na na. Hadag tik na. Pila may duha? Ang taksa ko no ta floor. Sa ato na na December nito sunod adlaw. Dini ko anta sa 19 man 2021 ko. Ang sarili mo lang piki di ay. Sinaw. Hindi ko sinalagin. Saan gusto lang milom. Nangilis. Uga na gikardo ko gitim ni. Gikan sa release gapon. Digi kan tiim. Tulog ko sa ipabilaan ko nung na eh. Ako ay balong na. Okay na sa. Pagkagas. Muni na mahalina na ibay mo nito. Abi ko gihatag ng tatetag sa ta. Ay, kalkang. Maluha. Gagmay. Katong duka. Habay ng tikwan. Paras kang nanay. Kalabik. Mangay makagingana. Nice, ganahan ko na na. Palit na mo. Palit na mo kanis. Padapya kay pareha mangay manin ah. Kaya si Zakay ko mo sa 6 gun. Ja, kamaupod man namin. Si Jude. Na kay magparty man kamo sa yung Christmas party man kamo inig ka mabini. Sa imong mga kuan. Sa imong mga pagumangkon. Kanang mga February, mag-Valentine's Day, magparisay food me. Tsa, sana all parisay. Kaya nagtutuli mo. Yan ba na? Oo, isa na mo ka motor. Saan ba? Kaandra mo, hindi ko man. Inag-abot yung ragin ko. Mga ngay labas na nai nga eh. Roy, inaskin ko, ngayon ko. Mga ngay labas na nai nga eh. Nga ni ganahan nanay. Iniingali gini ang nanay. May tiklos sa tayo sugsugod. Lakaw na eh. Abot yung tuloy. Mga ngay labas na eh. Amo nagpangkuan, pang-slim. Ay, dengan namin panyod to kay mulayas naman ko. Mulayas sa pagkara siglayas. Dugan po magkita. Tapoy classmate dia. Classmate dia. Ano sa kuma? Domingo, hapon. Nakita ko karon kay Berlis man. Tita po rame. Ganyan lang. At Manila. Siya. Tita po rame. Nailin. Ngawan daw ko ni mo Nailin. Diyan sa may natag magawan ka na. Pero muli ako dili. Muli ko mas kuang pilita sa kuan. Ang gusto ra ba dong Lydia matikap og may operahan anira ko no. Nailin. Pero kung maglakawid eh. Okay. Peaceful man. Matug class ta pa min na banay dong operas lig. Hindi man dumagon ako, dala mo dumagon na. Naligo na ka? Kapag tayo kami yung sabi mo ka. Mingon dyan na amas kita purami og mingaw mga di man na. Kinahilin tayo may luog. Kumana. Wala kayo maluog. Wala ka naman na. Luog ka andahan. Kung saan ano kisigan mo na. Mangluog mo siya kanunay. Kaya nagluog rin tayo. Maluog ka naman na. Kaya nagluog ka na mulagubo dyan sa katuloy. At yung katuloy ka tayo mo prasar. Ha? Kapay idin ba? Eskwela ka di? Klase ron? Kasi ba na? Pwede man dun. Ugma. Yung kakaday. Ano man yun? Kahit ang sigdo mo. Ano yun dyan na magdugo kami na to? Kani bitang sige sa sige mo inig ko kayo nit na. Manginitag Pero magbog na siya pa. Ate, ilang kalaw na. Karkala. Kumalang ko. Karong lingwa ka. Ha? Si Blue Blood. Ito, ano mo patik up? Bug na bitaw. Ako na nga pahipa. Kuan sa hinagod. Anyways. Naman ang mga ludan. Ang sinanay ang nagkanyang ang gipa.